Hello. So today mag-vaccinate ta sa atong mother pig. Mag-vaccinate ta og anti-parvo. Supposed to be dapat 14 days after pagpanganak kay ihatag pero wala may available. So medyo na late, 17 days na ron. Okay pa siguro kay 2 weeks before siya makastahan og balik kay dapat siya na-inject na niya. Pasok pa man sa gihapon na. So, muna siya ang anti-parvo nga ako itong gamiton. Anti-parvo. 5 doses na sa niya. Sarap na itong inahin. Tag 900 pesos. Dapat pa din siya ipa-room temperature guys. Before i-inject. So, ipa-room temperature lang sa nato ni. Para po sing injection. Should only be 2 ml. So, 2 ml lang siya. Sige pa. Tingnan mo na. So, amo siyang higtan ang bagay kay masuko siya isog kay siya. Anyway, this is safe and sound.